Alam ko sinimba na ha ay. Sakit-sakit ang ginasalugan ako. Di pa ugtas jud ko rin niya pag maayo. Anong pugdo na ka na siya tinagdan ako eh. Di amang gini halos mo dug magabi eh. Ay, nasus matakpan lagi ti kag nambubay ka na. Uy, problema ni mo, Mars. Mars, dako kay kong problema jud, Mars, ay. Okay, bawo pa lang kasos. Unsa gani? Isulti nimo na ako ba? Best best friend mo bitaw ko. Napilo jud ako, Mars, nga. Mura jud nga jud babae akong bana jud ay. Kay ngano? Pugno naman kasi kagabi eh, manguhit ko niya eh. Wakli naman ko niya. Mao ba? Sus nga no mag-antos pa mo kay daghan ng mga lalaki diha god. Kini lagi mawili ta sa O L O K O naka-G ka to, Mars. Oh, naka-G ko Oh, eh. mo kini mawili lagi ta lagi na kining sa tay love sa tumbana po mao nang maproblema pud ta, di po to gusto nga mawagtang pud lagi. Tutulungan na lang kita. Oh, sige sige, Mars. Ngayon, puntahan natin pa yung kung sino yung naging babae niyang asawa mo ba. Oh, sige, pantay ka ha. Dapat Textan mo kita, oo. Oh, sige, Para babaw malaman ako, natin ba. May bawa ako kay sus kung ako na makita ng kabit. Oh, sa paliho nag ana lagi paliho ko na. Tutulungan pa kita. Oh, harap mga lubo lagi ngipon lagi ana. Bitaw yun, Oh, tuturuan sige, Mars, kita. ha. Oh, salamat ha. So makalaom ko nimo ha. Oo, mag-text ko nimo ha. A few moments later. Padong na ko na siya. Kung ako na loves ko, Dugaya gud na abot. Uy, asa mo na siya? Uy, loves. Asa gimingon na kay na. Oh, asa ay kay baho ka nagkita mo sa imuhang asawa ba? Asawa. Oo. Pero wala siya kahibaw na na kita ba? Kita ba? Ikan na ba? Mao gini ganahan ako nimo pamayan ay kontra sa kong ampay. Sa blind man siya no. Kay mas papa man ko niya ba. Niwang siya kayo, mura man siya bungo ako sexy na kaayo ko Oh, kay. parang piggy ba? Loves ko. Karon makalugar man ta kay gilipat sa kong asawa. Bagdok og tikurok. Wait sa lab ha. Kay nakoy textan. Ay, bisag unsa na imong Paabot tiksan lang ha. diha, ah. Bisag lahi na pala imong tiksan-tiksan ba. Ikaw lang akong love ba. Agay sus. Sa ha. Lagi sus. Paabot lang lagi diha lagi. Sige, sige, dali, dali, asa na diya, love, sige. Sus. Wala ka di, ha? Wala pa. Ay, sus, dali, we, super, ato papiti, umi. Ina na po. A few moments later. Oh, hindi, kinala ko niyong Mars. Ay, loves kita lang ini. Oh, sus, matsok iko ba? Bes! Sabot pasabot ani. Ikaw. Nga nung nag-sweet yung mundo ha? Unsa mo pasabot ani sa akong nakita? Ay, kanang, wa, eh. Sige na pasabot ani pasabot. Gamay sa kuwang na kong yun. Wala jud kay nag nangay nangay lang siya ano ba? Tarong na lang. Advice, oh. Kay nakita sa kung duha ka mata sweet kay mo dili na buhaton sa mga sa manag amigo ra. Nagkuha lang kuto kay nakoy kuto ha. Nino ha, nino. Tug-ani ko sa tinuod. Unsay buot pasabot sa akong nakita? Unsay unsay wala, unsay wala. Ikaw pa mismo nag-text text na ko, bish. Ay, ikaw pa mismo ni text na ko pag wala na di na diri amo ba sa pasabot pasabot ikaw di na. Ikaw di na. Ayun, ayun. Lagi. Ikaw di ikaw. Wala mo magtugtog na buhi iko, buhi iko, buhi iko. Sa mangka. Sagot. Paglakaw, paglakaw. Sa try to ka. Isa Puyo ba? na mo. Puyo ba na? Nagpatabang pa ko nimo himan-himan ikaw di kapit sa kong bana di. Ay wa kay ayo nga pagkasama kay na ka. Tatay dun sige ka. Puyo. Ayaw la buhi ko buhi. Aki, aki. Mapuyo. Buhi ko. Ina buhi ko. Buhi ko. Ilogan ko ninyo, kay api gwapo. Kay tanong sa. Hoy, ikaw ha, tumangay ha. You're nothing but a single China, kabit. Sa ano sa makatulo nimo? Napanood ko na yan sa pelikula. Sa pagtuon nimo, yabuan di ka. Hoy, dili ko ni usik-usikan. Nakuha na ko dito nga sige. Pangawa nimo.